Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtununan, kinahanglan mubarong ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Diyos ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Claridel Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Balyangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna ug Kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 7 bersikulo 35 hangtod sa 40. Ang giingon dire, mao kini ang Moises nga gisalikway sa katawhan sa Israel ug ang giingnan nila, kinsay naghimo kanimo nga pangulo ug maghuhukom namo. Siyang gipadala sa Dios ingon nga pangulo ug manluluwas, binuligan sa anghel nga iyang nakita didto sa nagdilaab nga sampinit. Siya ang nangulo sa katawhan sa ilang pagawas gikan sa Ehipto ug nagbuhat siyag mga milagro ug mga katingalahan didto sa Ehipto sa dagat nga pula ug sa kamingawan sulod sa 40 katuig. Siya ang Moises nga miingon sa katawhan sa Israel, ang Dios magpadala kaninyog propeta gikan sa inyong katawhan sama nga siya nagpadala kanako. Siya mao ang naguban sa katawhan sa Israel nga nagkatigom didto sa kamingawan. Didto siya uban sa atong mga katigulangan ug sa anghel nga nakigsulti kaniya didto sa bukid sa Sinai, ug nadawat niya gikan sa Dios ang buhing mensahe aron ihatag kanato. Apan midumili ang atong mga katigulangan sa pagtuman kaniya. Ila siyang gisalikway ug nangandoy sila nga makabalik unta sa Ehipto. Miingon sila kang Aaron, buhati kaming mga Dios-Dios nga maoy maguna kanamo kay wala kami mahibalo unsa may nahitabo ni adtong Moises nga nagdala kanamo gikan sa Ehipto. Buhat kapitulo 7 bersikulo 35 hangtod sa 40. Si Esteban ang namulong niining atong teksto, mga kahigalaan. Mao kini ang sinugdanan sa iyang punching blow, ubugat nga mga pulong batok sa mga Hudiyo nga nag-akusar kaniya nga iya kunong gipasipad-an ang balaod sa Dios ug si Moises nga iyang propeta. Paniini nga depensa ni Esteban, makita nato nga gidayi gani hinuon niya si Moises ingon nga bantugan nga sulugoon sa Dios. Apan baliktad hinuon, sumala sa pag-expose ni Esteban, ang mga Hudiyo di ay ang nagsalikway kang Moises ug nagyubit ug nagpasipala kaniya pinaagi sa ilang nakaminos nga pangutana nga kinsay naghimo kanimo nga pangulo ug maghuhukom namo. Nahitabo kini ni adtong gibadlong ni Moises ang iyang duha ka mga kababayan nga mga Hudiyo nga nagsinumbagay. Giingnan niya sila nga ayaw mo pag-away, mga kadugo baya mo. Of course, katong mga Hudiyo ha, wala tingali sila hint ni adtong taknaa nga si Moises di ay ang gitakda sa Dios nga ilang manluluwas
gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Pero dili kini ang tinuod nga isyu dire. Ang tinuod nga isyu, mga kahigalaan, mao nga ilang giyubit o gipasipad-an ang tawo nga nagtulid lamang sa ilang sala ug misulay sa pagpakiguli o pagreconcile sa ilang pag-away. Sa laktod nga pagkaistorya, ilang gipakigbatukan ang insakto ug maayo pinaagi sa pagdaot o pagdiskredit sa tawo nga nagpasiugda niini. Ug wala kini kalainan sa common nga madungga nato diri sa Pilipinas gikan sa mga tawo nga human nimo badlunga sa ilang mga sipyat ug mga sala, muingon hinuon nimo og unsa may labot nimo nako? Ikaw ang nagpakaon nako, ikaw ang nagbuhi nako. Mga kahigalaan, mao kini ang tinuod nga rason nganong ang mga tawo nagdumot sa Kristohanon nga simbahan. Kay nasayod man sila nga ang Christian Church nagproklamar sa pagkamatarong ug nagbadlong ug nag-expose sa ilang mga sala pinaagi sa mensahe sa Ebanghelyo ug ila kining gidumtan. Mao nga isip panimalos, ginalutos nila ang iglesia ug naningkamot sila aron mahuyang ang impluwensya niini sa atong katilingban. Sa susamang paagi nga ang mga Hudiyo nagtinguha nga patyon si Hesukristo tungod kay gi-expose niya ang ilang mga daotan nga kasing-kasing, ang kalibutan usab nagtinguha nga papason ang iglesia diri sa kalibutan tungod kay nagsunod kini sa lakang ni Hesukristo nga i-expose ang sala sa mga katawhan pinaagi sa pagwali sa Ebanghelyo. Kung mahimo palang unta nila nga i-exterminate ang Christian Church, dugay ra unta silang nagmalampuso niini. Apan imposible kining mahitabo tungod kay nagsaad ng daan si Jesus sa Mateo 16 bersikulo 18 nga dili gayod mapildi ang iyang iglesia. Ang giingon niya diri sa Mateo 16:18, ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Dalay gon ang atong Ginoo. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kapunon. Una, ang dili mabaliktad nga papel ni Moises. Ikaduha, ang dakong buhat ni Moises sa pagluwas sa mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Ug ikatulo, ang dakong buhat apan dili igo nga pagluwas ni Moises sa mga Israelita. Mudangat kita sa unang punto, ang dili mabaliktad nga papel ni Moses or Moses irreversible designation. Makita nato kini sa bersikulo 35. Ang kinatibuk ang tema sa depensa ni Esteban sa iyang mensahe mao ang pagtandi kang Moses sa atong Ginoong Hesukristo. Giunsa man pagtandi ni Esteban si Moses ngadto kang Jesus. Ang tubag mao kini, si Moses anino sa umaabot nga Mesiyas? Unsa may buot ipasabot ni ining anino? Anino? Ang mga panghitabo sa daang tugon, anino lamang sa mga butang nga umaabot? For example, ang dugo sa mga karnero nga gihala dito sa altar sa templo, anino lamang sa tinuod nga dugo ni Jesus nga gihala dito sa krus sa Kalbaryo alang sa kapasayloan sa tanang mga nagsalig kaniya? Mao nga ang pagsimba karon dili na ta magpadugo og mga hayop tungod kay anino lamang kadto miabot na ang tinuod nga dugo sa tinuod nga kordero sa Dios nga nagantos didto sa krus sa Kalbaryo, nagpaula sa iyang dugo, wala nay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. So kadtong pagtubos ni Moses sa mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, simbolo lamang kadto sa pagtubos ni Kristo sa iyang mga katawhan gikan sa pagkaulipon sa sala kang Satanas ug kondemnasyon sa balaod. Usbon ko, ang pagtubos ni Moses sa mga Egyptians anino lamang kadto sa pagtubos ni Kristo sa iyang mga katawhan. Sa susamang paagi nga si Moses gihatagan og misyon utahas sa Dios
nga tigpataliwala tali sa Dios ug sa Israel. Si Hesukristo usab mga kahigalaan gitahasan sa Dios nga tigpataliwala tali kaniya ug sa iyang mga katawhan. Unsa pa? Sa susamang paagi nga gitamay si Moses sa iyang mga kababayan apan gihimo hinuon sa Dios nga ilang pangulo ug manluluwas gikan sa Ehipto, si Jesus usab bisan og gitamay sa mga Hudiyo, gihimo hinuon sa Dios nga pangulo ug manluluwas. Gibayaw sa iyang trono isip hari ug manluluwas sa iyang mga katawhan. Karon atong tan-awon ang designasyon o papel ni Moises. Ang giingon sa atong teksto, gipadala siya sa Dios ingon nga parehong pangulo ug manluluwas. Usbon ko, pangulo ug manluluwas. Dili kini pwedeng baliktaron. Wala lang siya gitahasan sa Dios aron sa pagluwas sa iyang mga katawhan gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, kundili aron usab nga magdumala kanila o mangulo kanila pagkahuman niini. Pero kadali lang, nangulo si Moses pagkahuman lamang sa iyang pagluwas sa mga Israelita gikan sa Ehipto? Dili, mga kaigsuunan, dili gayod. Hinaot nga dili kita masipyat niini sa pagsabot. Ang tinuod, mga kahigalaan, mao nga ang awtoridad ni Moses ingon nga ruler o pangulo na establisar na didto pa lang sa Ehipto sa wala pa niya sila mapagawas gikan sa pagkaulipon. Iyan ang gidumalaan ang mga katawhan sa Dios. Gihatagan niya sila og mga sugo ug pahimangno sa ngalan sa Dios sa wala pa sila makagawas gikan sa Ehipto. Mao nga dako kayong sipyat kung baliktaro nato ang papel ni Moises ingon nga una manluluwas ug ikaduha pangulo. Dili gayod mga kaigsuunan. Ang papel ni Moses dili pwedeng baliktaron. Una sa tanan si Moses pangulo ug ikaduha manluluwas. Nangulo na siyang daan didto sa Ehipto pa lang dayon iyang giluwas ang mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Pangulo ug manluluwas. Dili manluluwas ug pangulo, dili pwedeng baliktaron. Specific gayod ang pagkasunod-sunod niini. Ug hinaot nga makita nato kini ingon nga hingpit nga anino sa awtoridad nga gi-exercise ni Hesukristo sa tanan niyang mga katawhan. Ang anak sa Dios, una sa tanan, mao ang atong ruler o pangulo o Dios. Ug ikaduha, siya ang atong manluluwas. Kini nga mga titulo, mga kahigalaan, dili pwedeng baliktaron. It should always be Lord and Savior. Dili Savior and Lord. Dili kini pwedeng baliktaron. Pero daghan ang nagbaliktad niini. Daghang mga magwalali nga nagaingon nga basta gidawat na kuno sa usa ka tawo si Jesus ingon nga manluluwas, automatic na kuno nga nahimo siyang Kristohanon ug mahilangit na bisan og wala pa niya ilha si Kristo ingon nga pangulo sa iyang kinabuhi. Bisan pa kuno og wala siya magpasakop sa awtoridad ni Kristo ug nagtamod sa iyang pulong, wala na siya ngayon pang ikabalaka tungod kay Christian na siya. Gidawat na gud niya si Kristo. Ang lordship o pagka-Dios o pagka-pangulo ni Kristo musunod ra kuno niya. Pero karon ang importante nga gidawat na niya si Jesus ingon nga manluluwas. Mga kahigalaan, dako kaayo kining sipyat. Kulto kini nga pagtulunan. Makalaglag kini sa atong kalag. Ug daghan na kaayong mga tawo nga nalaglag sa impyerno gumika niini nga irihis nga doktrina. Nganong nakaingon man ko niini, tungod kay tataw gayod kaayo ang Biblia niini. Kung si Kristo dili nimo Dios ug hari, dili pud siya nimo manluluwas. If Jesus Christ is not your Lord, then he is not your Savior. Tungod kay ang mga giluwas ni Kristo mao kadtong mga tawo kang kinsang mga kasing-kasing na higmata mahitungod sa hingpit nga awtoridad ni Kristo sa ilang kinabuhi. Mao kini ang awtoridad
nga sa dugay ng panahon ilang gibaliwala o gisuklan nga mauna karon ang basihan sa ilang guilt o salaod o kondemnasyon atubangan sa Dios. Ug tungod kay nakaamgo sila nga sad-an gayod diay sila atubangan sa Ginoo, naghinulsol sila sa ilang rebelyon ug midangup kang Hesus alang sa iyang kaluoy o grasya sa kapasayloan sa sala. So sa laktod nga pagkaistorya, nakamata na sila sa kamatuoran nga dugay ra diay silang rebelde at tubangan sa Dios nga hari. Rebelde batok sa iyang awtoridad ug balaod, ug tungod niini naghinulsol sila ug nagpakiluoy sa hari nga maura pod ang bugtong manluluwas nila. So buti pasabot, Lord and Savior, Dios ug manluluwas. Dili pwedeng baliktaron, dili Savior and Lord, kundi Lord and Savior. Nakaamgo sila na si Kristo hari di ay. Dugay ra silang nagrebuild niini nga hari. Nabalaka kaayo sila. Naalarma sila. Pero nasabdan usab nila nga si Kristo manluluwas, nagpasaylo, mao nga mudangup sila kang Kristo or midangup sila kang Kristo ingon nga ilang manluluwas. Human nila maamguhi nga si Kristo day ang hari ug kinahanglan nga magpasakop sila sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kaluwasan, mga kahigalaan, tinuod nga kaluwasan mao ang pagbiya sa sala ug pagduol sa Dios pinaagi kang Kristo. Ang tinuod nga kaluwasan mao ang pagbalibag sa tanang hinagiban sa pagpakigsangka batok sa Dios. Mao kini ang pagundang sa pagtamay ug pagbaliwala sa iyang awtoridad. Unsa may giingon diri sa 1 Tesalonika kapitulo 1 bersikulo 9 mahitungod sa tinuod nga kaluwasan. Ang giingon diri, mibiya kamo sa mga Dios-Dios aron sa pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Ang Dios-Dios o idol, mga kahigalaan, mao ang bisag unsang mga butang nga imong gipuli sa Dios. Pwedeng ang kwarta mao ang imong Dios-Dios, o ang imong trabaho ang imong gipaka-Dios. Ug sa konteksto sa Biblia, ang ribulto mao ang gipaka-Dios imbis nga ang tinuod nga Dios nga espiritu nga dili makita sa mga mata. So ang tinuod nga kaluwasan mao ang pagkabag-o sa kasing-kasing. Kasing-kasing nga kaniadto na higugma sa sala. Apan karon nagdumili na niini. Bag-o na ang pitik sa iyang kasing-kasing. Kaniadto nagbaliwala sa pulong sa Dios. Apan karon nagtinguha na nga masayran ang iyang kabubuton aron matuman kini. Ang tinuod nga kaluwasan mao ang pag-surrender sa atong kaugalingon ngadto sa balaang kabubuton sa Dios. So kumusta ang imong kasing-kasing higala? Nabag-o na ba kini sa Dios? Paghinulsol sa imong rebelyon ug dangup kang Kristo tungod kay nagapasaylo siya sa tanang mudangup kaniya. Karon daghang mga tawo nga gusto lang maluwas gikan sa silot sa impyerno, pero dili gustong maluwas gikan sa ilang mga kinaham nga mga sala ug mga bisyo ug kahilayan. Gusto silang maluwas sa ilang kaugalingong termino. Gusto silang makalikay sa impyerno, pero sila gihapon ang masunod sa ilang kinabuhi. Magpadayon ra gihapon sila sa ilang mga daotang binuhatan. Mao ni hinungdan nganong daghang nag-angkon nga luwas na kuno sila, pero grabe gihapon kalimbungan, butbuton, masinahon, mapahitason, maulagon ug uban pa. Kini tungod kay gidawat kuno nila si Kristo ingon nga manluluwas lamang gikan sa impyerno, apan dili ingon nga Dios ug hari sa ilang kinabuhi. Kang kinsa sila magpasakop? Jesus Christ is only their Savior but not their Lord. Pero dili ka na ang termino sa tinuod nga kaluwasan nga gihatag sa Dios. Ang termino sa Dios mao kining giingon sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 7 nga nagaingon, pabiyaa ang mga daotan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Ug ang giingon ni Jesus sa Lucas kapitulo 14 bersikulo 33, sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinunan, gawas kun iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya.
Kinahanglan ang mga tao matultulan gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag o gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios. Sumala sa giingon sa Buhat kapitulo 26 bersikulo 18, adisir sila makadawat og kapasayloan sa ilang mga sala ug makadawat og dapit uban sa katawhan nga gibalaan sa Dios. Sumudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang dakong buhat ni Moses sa pagluwas sa mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Bersikulo 36. Siya ang nangulo sa katawhan sa ilang pagawas gikan sa Ehipto ug nagbuhat siya og mga milagro ug mga katingalahan didto sa Ehipto sa dagat nga pula ug sa kamingawan sulod sa 40 katuig. Kining tawhana nga ilang gitamay ug giisip nga walay hinungdan mao ang nagpagawas kanila. Nagpagawas gikan sa unsa? Gikan sa Ehipto. Gikan sa yuta sa pagkaulipon. Kinahanglan masabta nato kini mga kahigalaan nga ang tinuod nga kagawasan mao ang actual gayod nga paggawas, dili ang pagpabilin sa yuta sa pagkaulipon. Ang mga Israelita actual gayod nga migawas sa Ehipto. Wala sila nagpabilin didto. Umao kini ang tinuod nga kahulugan sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa mga makasasala nga nagtuo kaniya. Kaluwasan kinigikan sa sala. Ang Matthew chapter 1 verse 21 nagaingon, "And you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sin." Ang tanang gitubos ni Kristo gawas no nakaron gikan sa sala. Walay tinuod nga kaluwasan gikan sa sala kung ang kinabuhi sa tawo nagpabilin gihapong ulipon sa sala. Karon paminawa kini, ang kaluwasan nga gihatag sa Dios sa Israel pinaagi kang Moises, kaluwasan nga nalukup og mga milagro. Ug kini nga mga milagro anaagi kan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, gikan pa didto sa Ehipto, ngadto sa dagat nga pula ug ngadto sa disyerto sulod sa 40 katuig. Hangtod nga nakaabot sila sa yuta nga gisaad. Walay bahin sa kaluwasan sa libro sa Exodus nga walay mga milagro ug sinyalis. Dito pa lang sa Ehipto, nasaksihan nila ang 10 plagues. Nasaksihan nila ang napulo kasilot. Apil kadtong ang tubig nahimong dugo ug nangamatay ang kamagwangang mga anak ug mga hayop sa mga Ehiptohanon. Dayon dito sa dagat nga pula, napikas ang dagat nga pula ug mitabok ang Israel niini. Ug didto sa disyerto, miulan ug pagkaon ug uban pang mga milagro hangtod nga nakaabot sila sa yuta nga gisaad. Ug usbon ko, hingpit gayod kining anino sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa iyang mga katawhan gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Sama sa milagro nga nahitabo didto sa Ehipto, pinaagi sa pulo ka mga silot, si Jesus usab nagbuhat og milagro sa kinabuhi sa mga magtutuo sa wala pa sila makabig. Mao kini ang milagro sa pagkabanhaw sa patay nilang kalag nga kaniadto buta ug walay gana nga muduol sa Dios, apan karon kalit lang nga nahigmata ug nagtinguha sa kapasayloan tungod kay nakita na nila ang ilang pagkadautan ug pagkahinukman at ubangan sa Dios. Sunod, sa susamang paagi nga nagmugna ang Ginoo og mga milagro didto sa dagat nga pula, nga mao gayud ang tinuod nga punto de vista sa ilang kaluwasan, kay ang pagkapika sa dagat nga pula ug pagsumpay niini og balik mauman ang nakapukan sa hingpit sa mga sundalo ug karwahe sa Ehipto. Si Kristo usab nagmugna og milagro sa kasing-kasing sa mga magtotoo sa adlaw mismo sa ilang pagkakabig, tungod kay ang ilang kasing-kasing naghinulsol na gayod ug mituo kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Umaw kini ang pinal na gayod nga pagkahilingkawas nila gikan sa gingharian ni Satanas ngadto sa gingharian ni Kristo. Ug sa katapusan, sa susamang paagi nga ang Dios nagmugna og mga milagro didto sa disyerto sulod sa 40 katuig, hangtod nga ang iyang mga katawhan nahimong putli og hinog na nga musulod sa yuta nga gisaad, si Kristo usab
nagmugna og mga milagro sa kinabuhi sa iyang mga katawhan dinhi sa kalibutan, samtang nagpaabot sila sa pagbalik sa Ginoo, hangtod nga mahimo silang putli ug hinog alang sa kahimayaan. Kinaanglan nga ilhon sa mga Kristohanon ang dagkong mga butang nga gihimo sa Dios sa ilang kinabuhi from beginning to end. Mudangat na kita sa ikatulong punto. Ang dakong buhat apan dili igo nga pagluwas ni Moses sa mga Israelita. Dako gayud kadto nga kaluwasan, puno sa mga milagro. Apan dili gayud kadto igo aron matawag nato nga hingpit nga kaluwasan. Kay ngano man? Ang giingon sa verse 39, apan midumili ang atong mga katigulangan sa pagtuman kaniya. Ila siyang gisalikway ug nangandoy sila nga makabalik unta sa Ehipto. Mao kini ang dako kaayong kalainan sa matang sa kaluwasan nga gihatag ni Moises sa mga Israelita ug sa matang sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa iyang mga piniling katawhan sa tanang kapanahunan. Ang kaluwasan nga gihatag ni Moises, pisikal lamang nga kaluwasan. Pisikal lang silang nakagawa sa Ehipto, apan ang ilang kasing-kasing nagpabilin didto sa Ehipto. Mao kadtoy hinungdan nganong dili sila willing nga musunod kang Moises, apan ila siyang gisalikway ug nangandoy sa ilang kasing-kasing nga makabalik unta sa Ehipto. Apan mga kahigalaan, ang kaluwasan nga gihatag ni Kristo labaw gayod sa kaluwasan nga gihatag ni Moises. Una, gisiguro ni Jesus nga ang mga giluwas niya nahatagan og bag-o nga kasing-kasing og bag-o nga espiritu sa ilang kinasuluran. Gisiguro ni Jesus nga ang iyang balaod nasulat sa ilang mga kasing-kasing ug hunahuna ug dili lamang sa tapyas nga bato. Ug gihimo niya sila nga bag-ong mga binuhat, ikaduhang Korinto 5:17, nga adunay mga bag-ong tinguha ug bag-ong mga kinaham. Kaniadto kasalanan apan karon pagkabalaan diha kang Kristo. Ang tinuod nga mga luwas dili gayod gustong mubalik pa sa kalibutan. Apan nagpadayon sila, taliwala sa kapit-o sa agianan ug sa pagsulay ug pag-atake ni Satanas, nagpadayon gihapon sila sa pagsunod sa Dios. Ang kaluwasan ni Moses, pisikal lamang nga kaluwasan gikan sa yuta sa Ehipto. Apan ang kaluwasan ni Kristo, parehong pisikal nga kaluwasan ug kaluwasan sa ilang kasing-kasing gikan sa paghigugma sa sala. Salvation from the love of sin. Kumusta higala? Luwas ka na ba? Base nung ang kaluwasan imo, pisikal lang. Pisikal ka lang nga nakita sa simbahan, pero ang imong kasing-kasing dili tinuod nga anaa sa Ginoo. Make no mistake upon this point, my dear friends. Ang tinuod nga kaluwasan, aduna gayoy bugat nga ebidensya. Milagroso kini. It is a miracle of grace. Bag-o nga kinabuhi o kasing-kasing ang pruweba ni ini. Daghan ang mga tao nga muangkon nga luwas kuno sila, apan ang ilang kinabuhi o kasing-kasing sukwahi sa giangkon sa ilang mga ngabil. Sila gihapon ang nagdumala sa ilang kaugalingon, o wala gihapon nila giila si Kristo ingon nga hari. Ingon ini ba ang imong kahimtang higala? Paghinulsol sa imong mga sala. Ang milagro sa kaluwasan ni Kristo mao nga ang lawless rebel, mahimong loyal subject. Adunay bag-ong kasing-kasing nga nagdumot na sa sala nga kanhi iyang gihigugma. Mao ba kini ang imong kahimtang higala? Mao gayud kini. Kung imong gidawat si Kristo una sa tanan isip Dios, hari ug manluluwas. Apan ang pagdawat ni Kristo ingon nga Dios ug hari, imposible gayud kung kabubuton lamang sa tawo ang saligan. Kung pasagdan siya sa iyang kaugalingon, dili gayod siya ganahan nga magpasakop sa Dios. Kinahanglan nga adunay supernatural nga kabag-uhan sa iyang kasing-kasing aron niya tinguhaon nga si Kristo ang mulingkod sa trono sa iyang kinabuhi. Ang Dios lamang ang makabuhat niini nga kabag-uhan. Mao nga dangup sa Dios, samtang makaplagan mo pa siya, duol kaniya ug dili kaniya isalikway. Mga higala, posible nga dugay ka nang miangkon nga ikaw Kristohanon, ug sinsiro pud ikaw sa imong pag-angkon.
Apan kung gigamit sa Dios kining pagpamalandong nato karon, aron ipakita kanimo nga dili gayo di ay tinuod nga gidawat nimo si Kristo ingon nga Dios ug hari ug manluluwas. Kung karon na-realize nimo nga ikaw pa daay gihapon ang imong gisunod ug dili pa si Kristo, hinaot nga iluhod nimo ang imong mga tuhod ug isugid nimo sa Dios ang imong pagka-rebuilde. Ug mangayo kaniya nga mubag-o kanimo aron ikaw mahimong iyang loyal nga ulipon sa buhat ug sa kamatuoran. Dangup kaniya, dili kaniya balibaran, maluluyon ang Dios, andam siya nga muluwas kang bisan kinsa nga muduol kaniya. Amen. Hangto din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kita'y oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamu sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlawa, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935-744-3030.